Dugag mga kagamitan na dawat sa Mandawi City Hospital nga magamit kaayo sa ilang operasyon. Gihimo ang turnover sa dugang mga equipment alang sa ilang laboratorio. Gihimo ang donasyon gikan sa mga local officials sa syudad nga gitugyan sa ospital ug gisaksihan usab sa regional director sa DOH. Lakip sa gi-turnover ang 10 million pesos gikan sa pondo sa Kongreso paingon sa City Hospital. Alang kini sa Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program para maabagahan sa ilang hospital bill. We want to ensure that there is accessible and quality healthcare for every Mandawihanon and within which. Siguro dapat lang naman nga we have already to upgrade, especially that our the constituents of Mandawi City is growing. Nindot kayo ni siya ng mga machines. It's actually an upgrade of what we have already. And then at the same time, pwede sa nato siya nga maulos-ulos.